Mayong buntag sa inyong tanan. Chining! Hi, hi! Narinig bukid ron. At miss ilang yoyo. Sa mong mga parente dito sa bukid. Balayo ka ito. Pero musag kami dito. Kay pila namin katuig wa kasuroy dito. So, matuta kay mangayo po tag binhi sa atong yoyo. So, kuyog ta ninyo. Matutag bukid. Suroy tamong bukid. Nya daghan mi kaayo ron ambot og pila mi kabuk ron mga pito or anak kabuk. Nya sunduon mi sa among mga uyuan diri. Kuya ra ba mi mga uyuan kay ang uyuan namo kay manghud pa nako og edad. Pero uyuan man jud to namo kay anak man to sa amo ang apuhan. So makatawa mi kay magkita mi atong uban kay di masugot mo amin mi kay maguwang pa mi sila. Maghinay-hinay na tagbaktas kay basig na natong sundo. Kay sundoon man mi sa akong mga uyuan. Maring! Damag ha. Isa din naatas kabukiran nagpuyo nya musuroy ta sa kabukiran lang gihapon. Nice kayo ang weather karon oh. Purya buyag. Nindot kayo. Akong mga kauban. Ya naghuwat mi sa mong sundo. Ang sabot na mo alas 7:30 nya alas 8 na kapin. Asa na karon? Tulay. Hunong mis tulay gamay. Ay dako kayong ko ano. Sapa, lamig di maligo oh. Wee! Hunong mis tulay. Oh, tawban. To as lalay naglangoy-langoy oh. Lula? Murag daan na kas kilala. Nakasuroy yun yun. Nakaila pa ba ka? Wala kaila. Please me mga ako. Indot kay diri oh. Bukid ba? Hayag. Hayahay. Mao na lang ibuli nga ikaw ni para kuno. Monte. Isa rin kapaya. Ah, mangawat ka. Na panonon kay te sana ay kana. Upo jud. Kanang sapunon di buot. Okay sa kapaya. Ay, Pero kinuha ba kay? Malayo punta sila. Mangawat sila kapayas oh. Ya, di pa tumao. Di pa na maong balay. Saan ka patalayo po kuno? Itong yoyo nga kinakusgado. Saan ka pata dito sa talipukpok? Sus, layo agi di ay dire. Mami kaagi diri sa una. Ang kauban pirting daghana oh. Usa ka barangay. Nice kaayo dro. Ko ano ni 5 na lang pamasahe para langit.
Ngaka. Pero maayo na lang ni. Kasuroy ta diri ba? Puri buyag ilang kawayan diri way iban. Way manguha. Pura biyag. Ngunit giingon, 5 na lang gyud pamasahian eh, para langit. Kang kalbasa oh. Nana ni bunga. Payam bitin ay. Payam bitin. Ha? Tagas. Kini kinsa maning payag? Mo nang iyaan nga Andre. Wa ko ka, wa man ko kun. Kasi mo saan to? Naapod sila passion fruit oh. Uy, Akong payat na ay. mansanitas kadaghag bunga manguhag. Day na mansanitas day oh. Hagmo niya diha. Not. Try. Tamis ra kay day. Porya gaba. Mas lisod jud tong sagkaon dito man no. Siko na kung saan. 5 pamasahe pre para langit. Mo ni gikan ta bukid. Suroy putas bukid. Pero worth it man nindot kayong view. Huy. Salamat abot na gyud in taon mi. Unya naluto nang tilaob. Nahurot na magbalik ya. Ngita makanta. Gledeng. Kan tumuti ah. Tag-unod. Di ta magutom des bukid. Nay. Oh. Kuan man ni. May kamuti nga native. Kana. Dako kayo para buyag. Ilawan. Agi ko na nang dan. Mga on ta, mga on. Ako sakto ni ako. Ni. Dili ko mukha og ng parot ha. Ang kuan ba ang nga nagbato? Aw. Kayo kadaga siya ka ulit. Hala. Oh, ito gud ka. Oy, taga Eric plato si nanay. Diha mo. Kali raman ako di nang kumukha. Di man kumukaon na ng samparot. Saan magkadiya man ko? Unsaon man ni nato? Ni babaan ni himilion mang dako. Mura pog dato. Ni ginhawa na tong wada. Ang maoy oh. Na, hila ko pud